Usa ka maanindot nga kahaponon kanyong tanan, Davao Portal followers. Niya na po din yung higalang DP. Nagsuroy-suroy sa dakpayan aron ihatod kaninyo ang mga kasikas sa atong syudad. Sa kasamtangan na ako diri karon sa may Rojas, no. Kining gina-construct na dalan nga matod pa sa mga balita mao ang lutsanan gikan sa Coastal Road, no. Karon atong subayon ning dalan diri sa may Rojas, kining dapit na sa may Boulevard, no, sa Quezon Boulevard. Kung asa makakita taw mga heavy equipment kay ginasugdan na diri og construct kining lugar is mao ni siya ang lutsanan sa Coastal Road and lahos diri sa Rojas, no. Mao ni ang murag exit niya, isa sa mga exit sa Coastal Road. So sa karon nga puno atong subayon ni, no, hantod pa ingon dito sa may baybay or sa shore, no, atong tanawon kung asa ni padulong or i-check po nato, no, i-check nato kung unsa na ang progress sa kining development. So atong subayon ning dalan, no, kung asa ni paingon. Akong gi-expect nga maabot dito sa may dagat, sa mao ni dirang area. Lantaw nato kung unsa na ang improvement. So na mga heavy equipment dere, na mga gina-construct dere, na mga gamit sa mga construction, sama ng mga pipe, mga dagko nga mga pipe. And so mo na siya, no, mo ni ilang ginatrabaho. Lahos ni siya dito sa may paingon sa Coastal Road, no. Kini mao ni sa Usbunako, kining area mo ni siya ang paingon sa kaning extension sa Rojas Boulevard, no. Paingon diri sa may dagat. So inani dang itsura diri. Naay mga dike nga ginakuan. So himon siguro ni siyang kalsada rin, no, para palapdan ang kalsada. Paingon na dito sa may Coastal Road. And mao ni ang iyang agianan. Atong subayon, no, ang kining nga dalan kung maabot ba ta dito sa may coastal area. So first time na akong musulod diri nga lugar, mga higala, and lantaw na to kung asa ni padulong ni karsadahan ni tagan rig mga balay diri, mga higala. Vlogger show. Ano na vlogger? Davao Portal po. And let's see mga higala. Ang nato kung first time na ako makasulod diri nga lugar, higala. Napam din mga nagpuyo diri, no. And tanaw na to kung asan ipadulong ni nga padulong na diri nga area. Manapo din mga ginatrabaho diri, oh. Nade ginatrabaho diri. So isugdan na gyud nila diri nga area, no. And mo na siguro ni ang padulong sa Coastal Road. Ilang i-connect. Tanaw na to kung makabot pa ta dito sa Coastal Road or kung nabay agianan. And so mga inani ang iyang itsura, higala. Mao ni ang kasamtangang sitwasyon karon diri sa may Rojas Avenue extension paingon sa Coastal Road. Sa kasamtangan ay mga ginatrabaho diri, mga higala. Pero diri ra gyud ni siguro siya taman. Diri sa may dito na mga ginako, no, ginatrabaho, no, padayon ang ilang trabaho sa dike. So,
mao din ang itsura diri mga higala. So sama sa kung giyon ka ganina, ginatrabaho na nila diring kalsada kining lutsanan paingon sa may Rojas Avenue, no. Nana sa mga kuano, mga buhat na daan na kuan para siguro niya sa dike, no, sa dike. Para sa dike. Sulusot na gid ni siya dito sa may kuan Higala. Sa may seawall sa Coastal Road. Nahawan-hawan na, murag na cleared na dito nga area, although wala pa nahuman pero nanay clearing. So karon na ako diri sa may mura po din siya og park diri mga higala, oh. Kung makita ninyo na rin siya murag park diri. Wow, dako din yung area diri mga higala sa may kuan, no, extension na po siya park diri. Nanagay mga nagadula-dula mga bata. Ano na to diri mga higala. Lutsa na ni sa tubig nga ikan dito sa may Rojas, no? Rojas na ang kanal. So again, padayon ang pag-construct na diri mga higala, no? Diri sa kalsada nga lutsanan paingon dito sa Rojas Avenue. And na-surprise ko diri dapit kay napo din siya diri park. Dako gyud ang iyang park diri. Dako ang iyang park. Mura po dug ka dako dito sa may kuan, sa may bago na area. Wala pa nahuman pero daghan na kay naga-suroy-suroy diri mga higala. Kung makita ninyo, daghan og mga tao nga nagasuroy-suroy diri dapit. Dako gyud ang park diri, oh. Wala pa siya nauman pero maayo ni siya nga kuan pod mga suryanan pohon. Pag human na ni nindot kaya ang lugar, ang kalsada diri dapit mga higala. Kini diri ang kining sa may seawall mo ang park, ang kalsada diri na siya sa may inner nga side diri. Mao din diri ang kalsada, ang karugtong sa Coastal Road diri dapit. Pero ang dito na dapit sa may seawall mao ang ilang park, no? So na hapit na gid pud ni mahuman diri mga higala. So muna siya, no, ang atong update diri, no. So mga gamay na lang siguro ang kulang ani. And dito sa may kuan area, sa may
iingon ako sa inyo ang Rojas Avenue tapos extension paingon sa seawall. Padayon ang pag-clearing sa dalan and gipalapdan nila, no, and makita ninyo ang mga heavy equipment nga padayon nga nagatrabaho. Nanay mga hinulmadaan, no, mga hinulmanadaan nga sa culvert ba tawag ani, mo ni siya ang ibutang para sa dike. So mao ni ang ilang ginatrabaho. Puslo na ako padayon ang clearing diri, no, sa may dalang Rojas Avenue paingon sa may diri banda sa may paingon sa may Coastal Road. Ginatrabaho nila ang dike. Sumurag ingon ni siya, oh. Padayon sa pagtrabaho. And so mao na siya, no, ang atong update diri nga area sa Coastal Road sa diri nga segment. And so na to gikan ta dito sa may Rojas Avenue sa may kanto, no, Quezon Boulevard. And nagbaktas ta paingon diri sa may seawall. Kana nyo nakita mo na ang update sa kasamtangang ginatrabaho diri nga dalan. Padayon ang pag-clear sa area, padayon sa pagkalot sa mga dike or sa ilang kanal. So muna siya, no. So balik na ta dito mga higala, no. Model niyang dike. So again, first time na ako diri mga higala, no, musulod diri nga area. And tagan pa yung mga balay-balay diri. Sama sa kung giyon kaganina padayon ang pag clear sa area diri aron mapalapdan ang kalsada paingon sa may Coastal Road. So pagawas na ko mga higala, again mo ni ang itsura diri sa kasamtangan sa padayon lang nga ginatrabaho ang lugar. Na mga uban diri nga mga balay nga na demolished. Siguro naigo nila sa widening, no, sama na, oh. Naigo siya sa widening and kinipod palapdan yun ni diri nga area, no. So again mao ni siya ang karsada Rojas Boulevard lahos dito sa may Coastal Road. Ug mao ni ang kasamtangang sitwasyon as of September 2, no, September 2. So inani napas sila sa, so far napas sila sa pagbutang og mga dike, no, and clearing ang ilang ginatrabaho. Panagkahuman ani nga segment lahos-lahos na mga sakyanan paingon sa Coastal Road o pabalik, no, sa may highway diri sa may Rojas Avenue o Quezon Boulevard. So kana lang atong update karon mga higala, may tungod aning padayon nga pag-construct sa Coastal Road and diri na nga segment ang atong gi-check diri nga segment sa may Boulevard na area. And kana lang, salamat sa pag-tune in sa ato ang channel sa Davao Portal. Thank you very much. That's all.